Sir, gawan mo niya ako na palit sila. Oo, ginaristo. Pamaligyaw, giligan nga droga. Duwa ka lalaki wa na makaikya sa kwerpo sa kapulisan sa gipaygayon nga bypass operation didto sa may barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang duwa napalitan sa mga otoridad o gagituuha nga shabu o nakuha niini sa posisyon ang pila ka mga sachet niini og usa ka 1,000 pesos nga gigamit isip mark money sa maong operasyon. Ang mga suspect dayo sa maong barangay og nagtrabaho sa usa ka kumpanya og nag-sideline sa pagpamaligya og ginadiring droga. Sa karon ang mga dinakpan ana sa kwerpo sa kapulisan aron sa pagatubang og kasong ipasaka bato kanila ubos sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2000.